ko muli. Sa gusto nimo. Ah! Utlan ni ka. Kapuya eh. Layo kaya ni eh. Diri dapit ilaha di eh. Pero kung kuya po, nandilim ang aking paningin. Grabe, layo de kayo sa address ato ng utang nako eh. Kuya, igang kayo, layo kayo. Bro naman nagsinuti, dre. Kuya oy. Karon ka, bantay, di ka na akong bayad karon. Gini ilang balay ba? Kuya, kaya ko, layo kaya akong gibaktas. Bukid kayo, sinuti. Ayo! Ayo! Tuman. Kasi, maring inday palad, kaya maningil ko. Naa. Oy, ate. Nain naningil. Saman. Guro. Sumayato. Imutang. Ata naman gani kung kamansi, wala gani pagpalit pang Christmas na kay wala may kwarta. Uli dito sa inyo kay wala ko'y kabayad. Ya, wala pa ka nabayad sa kuha. Bisan pag maabot ang pila ka tuig kay wala ko'y kwarta kabayad. Dili ka mo uli kay Digi ko muli. sa gusto nimo. Utlan ni kag liyog. Ha? Ha? Utlan. Bakit mo lagi ka? Ma. Paningil pa. A few moments later. Madam, ayong buntag. Ay, ikaw na na, boss. Dili po ko bayad sa kong utang. Kumusta man to yung paningan mo atong inagayang adlaw? Paningil na ka to? Yung paningil ko pero gilakag mo kong bangkong. Gindang. Na, di na masilbi. Kinanglan nimo gito siyang panilingon kay naginanglan kay kog kwarta karon kay wala pa na ako napatubo imong utang sa ako ah. Saan man nga wala pa man koy. Sige lang kay ako to paninglon kano sa man din ang Judith ana day. Wala ba ka na ko tagay atugjo ang ako ang bayran ko nimo kay magparabis naman ko ani akong kabalanguyan wala pa ko ikasuhol kay gihulman nimo akong kwarta. Ako na yung harvest ana. Ay, wala akong kwarta, ako na harvest. Panilingon gito nimo kay naginanglan li kog kwarta. Sige. Yun na pa murag na may nalibang tong unahan, murag mo nang utang nako. Oh, siguro Mo gini nang utang nako ba? Kam to kung manilngan nga gilakag ko nimong bangko. Nanglan na bagi kay na akong kwarta kay gamiton ako karong New Year. Ay lang kabala ka sir kay basin maka ug di ko kakaplag og kwarta sir. Ngita lang ko pamagi nga maka bayad ko ato kong utang. Ni ang mga yuta ako man eh. Kini makita, kini. Ano gusto nimo? Mo na ako igarantor sa akong utang nimo para nga makabayad ko sa akong utang nimo din. Ikaw na lang magdala ni ako ang yuta ug musugot ka. Imo pa ning baka. Ako ng baka, pwede pag imo lang girahon sa utang. Depende ra na. Pwede sakyan na to na. Pwede. Pero oh my God! Kay murag idlas ra begining baka sir. Murag dili man ni ka bastar ni sa imong utang kay pila ra may katidad aning baka. Ay, napa ko ika bayad na sir kato akong balay. Lamit Balay? man to kay akong balay sir, dako mo to katidad, mo to akong igarantor nimo. Ubananti ka. Oh sige, mas tara. bayo. Mas bayo aron makabayad ka sa imong utang. Sir. Many hours later. Mo ni sir, mo ni akong balay sir akong Muna mo balay. Oh, wa naman ko lang kabayad mo sir. Problema na kag imo nang kalitisyon naman na sa mohon na gyud na siya, wa na gyud ko lang ikabayad. Pila ra may kantidad nimong balay nimo nga murag 100 naman siguro ni. Amay na lang na kaysa wala ko ikabayad nimo. Wa mo Run. Bayad mo. Run.